paghuna-huna nga gibiyaan ka sa Dios, gibusagdaan ka sa Dios, gisalot ka sa Dios, kundi gipatubo ang imong pagtuo. Dugtod sa Ginoo mga kaigsuonan ko, kutob sa imong mahimo, ipakita sa Dios. Hallelujah! Mamalipay ang Ginoo sa imong ginabuhat, ipakita sa Dios ang imong pagpaningkamot sa iyang buluhaton kay moabot ang panahon. Ang imuhang gitanong, ikaw rabot ang muani. Kung unsa imong gitanong mga kaigsuonan ko, nagtanong kag sakripisyo bisan grabe ang pagsulay. Simpag yapon ka, grabe ang pagbibigay, simpag yapon ka. Hindi man yung silinang makaganar, kundi ang makaganar anak ikaw. Maapil pa yung pagbibigay. Amen? Yung sa Biblia, yung sa Bible mga kaigsuonan ko, na dili ta magkataka. Masaya dili ta magkataka, dili kuno ta mahibulong. Ha? Masaya man ko, bisag kanunay ta makadong sa pulong sa Ginoo, mingon ang preacher nga mubasa sa Biblia na dili ta magkataka, dili ta magkahibulong. Count it all joy. Ato siyang ibhon, no? Niya ikalipay nato, wala ra nato. Ang pulong sa Ginoo ipasok nato sa atong mga nagkasing-kasing aron motubo ang atong pagtuig times of trials. Basahan nato palihog. Can we from the book of James chapter 1 beginning verse 2 hangtod sa 5. Dali ang lang nato. Dari sa Santiago 1:2-5 ayun din. Mga igsoon ko, isipan nga mao'y tuman kalipay, diha sa igasugat kaninyo, ang nagkainlaing nga panulay. Sa 3, kay kamo nahibalo, nga ako, nga ang pagsulay sa inyong pagtuo magasampot sa pagkaminantoso. Sa 4, mauman, ay na preslon. Excuse me mga mima. Sa 4, mao lamang nga kinahanglan ang pagkaminantoso inyong tugutan sa hingpit nga pagbuhat. Aron kamo mahingpit o masangkap nga walay makulang. Sa 5, o kung aduna man kaninyong kakulangan o kaalam, kapangayuhan siya sa Diyos. O nagapanghatag nato sa kanang makatawhan. Sa magkadayang gayon o sa walay pagpamuyboy o kiniya kagayay ng Presidente. Ang pagpailog nga magahingpit sa iyahang buhat. Aron mahingpit ka mo o managsangkap sa walay makulang kaninyo. Apan kung adunay uban kaninyo nga nakulangan sa kaalam, papangayuan siya sa Dios. Ha? Kana di ay mureklamo ta sa pagsulay, nakulangan ta sa kaalam. Amen. Praise the Lord. Amen. Kung nakulangan ta sa kaalam, iwan ta sa Biblia, mangayon ta sa Dios. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. Mangayon ta sa Dios. Kung nakulangan ka sa kaalam, mangayon ta sa Dios. Nakaigsuonan ko. So count it all joy. Ang tanan mo abot kanimo mga kaigsuonan ko pag ay makabati ka pagsulay. So halos kadawali pagsulay ng iwali. Amen. Amen. Dili ko didali na ito pangalaga. Dili ko ni ato po pangalaga mga kaigsuonan. Dili ko sinasabi. Nakoy kauban sa trabaho mga kaigsuonan. No? Dili ko magbanggit ha. Pero laylahin niya sila mga reliyon. Ako na lang banggiton.